Kaya na-enjoy ka kaya? Ako kay wala. Kaya dagang kay lubot. Asa ka ng lubot kaya? Napatula yung lubot. Wow. Dagang kay local, no? Kay foreigner dahil. Namlol. So, nadayan na gid me. Nadayan sa Bajan Waterfalls. But I think diri ra sa first falls. No, Lay. Asa? Lay, what can you say about the falls? Ikaw, what can you say? What can you say about the falls? Thank you. Thank you. Wrong answer. Ooh. Yay, di na gid me makancel, makasuod na gid me. Hooray! Kuya, Yahoo! let's go. Yahoo! Dili hooray. Ano to kuya? Nuna pa dyan may laing kuyog. Eh, nata laing kuyog. Alien. Nagkatawa pag nigra. Ay, butchak. Ay, butchak. Nagkatawa pag nigra, butchak. Yan, no. No. Nagkatawa. Nagkatawa. Wow, this is a fucking river. Atik. Papoy kay. So, when you get inside the Bajan, you pay there 200 pesos per person. But free ang mga bata. Then we will get this band. Hindi makita. Wala ko inana. Wala ko inana ako pa. Ha? Wala ko inana. Wala man kay labot. Ha, di wala, wala kay labot kay. Wala kay bayad. Pakita ta siya mong tag mo, Lord. Hey! Wala nang fair. Kuya. Kapita ta. Oh, this is the best river. Don't say pa. What? Ayaw mo yun. Don't say one daw. Oh, yun ka, dili ka ginagakuan. Kuya, padapin kuya kay matag ka bi. Oh, gratag camping chair. Yay! Reklamator kay Day. Reklamator kay good. Kung anong reklamo ka, oy? Kay? Hindi mo pa naabot. Wala. Dugi ko no kinaabot. Kapulan sige kay. Ay, mutugo ko duro. Play. Okay na daw siya. Na bridge kuya no. Kuya song ay kuya eh. Hinay Ma'am Laura. Sa di ba niya maagi pa dali sa ilawom niya nay maraguan. Oh, nay power plant o draw. Mo na power plant kuya. Turista ka, girl. Ipwede mo sa bridge. Kawasan well-renowned, world-renowned versa. Blah, Sa bridge. Wow! Diba ka nga nang gitawag siya footbridge? Smile. Smile! Kuya. Dapat ni Mama Lor. Oh, look ha. Look. In 3, 2, 1. Wow! Ara, taligo! Nice! Very big water. Sa? Ano pa yung lubot? Wow! Oh, yung ka di ka ginahan. Nindot dili. Ay sa, wait sa. Oh, nice kayo. Uy, wala, mingaw na lang. Wala na yung mga pagkaonan. Wala na. Kinanin na lang. Set up kagi mo. Butchok. Nadala may ka mga bangkuan food. Then, sa una kay nani mga dagang food dila sa babaw. And then dila, may mag jump. And then turn, wala na. Okay, right? Kaya na. Na, okay ra na. Kiss. Na. Hindi pa yung palat, no? Okay, ari mo siya. Okay, 1, 2, ready, go. Nice, no? Maligo ka? Maligo ka? Wala nakaligo. Wala na nakaligo. Hila ko ano.
Nihilak, day! Nihilak! Ay! Whee! Kaya na-enjoy ka kaya? Ako kaya wala. Kaya dagang kay lubot. Asa ka ng lubot ka? Napatula yung lubot. Wow. Dagang kay local, no? Kay foreigner dahil. Namulol. Kanto, ready? Kaya sa tiloy. You like it? Katawa naman siya. Katang-katagon. You like it? She liked it. I know it. Thank I wonder if you know. Pwede ba din nila ko ito? Oy, ikaw na. Kira na libon. Ayan na ni Dia. Ay, happy pa kayo siya. Ang tail day. Rabuyag sa tiiloy? No nga yan. Uy, second to slow. Uy! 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 Ako lang. Kanahan tayo now. Hey! Ginam lagi siya. Wala ba siya ni Craig ni? Sino ni Craig? Wala. Mama, will get the next papa. No. Naman ni ko. Kakita sa tele. Tail na di. Oh, tail ra. Ay, apil lang. Wah, kakit. Uy. Tagal sa water? Oo. Ayaw mo to siya kita nawang ka niya eh. Okay. Ay, ginaan ka dito maligo ha? Siya, ginaan ka siya maligo kayo. Ay, naligo na ka ha. Naligo na ka. Wala siya gisapot. Oh. Oh. Uy. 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 Ay! Ayaw ya, ayaw. Ginaan mo siya. Ayaw, basaan ko ya. Kira-kira na. Tail lang, tail. Ano daw? Hello, Lor. Hello. Hello, pretty girl. Pretty girl, ligot na. Hi, kuya. Kaput na. Ligo na saga. Ligo tayo. Ligo. Awa, ligo. Ay, naku niya. Wala siya kisapot. Ligo na siya. Uy. Ano ba sa inyo? Uy. Oh. Hilak be. On 1, 2, 3. Sige. Na, ginawa siya maligo kayo. Balik, last. Kuya, ari kuya. Kuya, naligo na siya kuya. Wow. Stop na sad. Basta kaya ayaw yan. Agad. Hindi. Ito na, ligo oh. Maligo pala kag tarong ni. Oh. Lumutang. Hi. Marina. Ginahan ka dari kuya? Tingog ka, di ka nag-post. Ata sa itos na si Levi. Nandito sila day. Bye-bye. Bye po. Bye, Paul. Tapos na mo sa. Okay. Thank you.
Manami, balik na sad. Balik ka sa niya. Sa? Di, sa dagat na sad ta. No? Kuya ano? Oh, tulis na taro. Ato ta rito? Thank you. Welcome. Dato ta. Kinsa ba yung dato ta? Mahay jigay. Ay, nangataw ng tadaga. Ah, dato diba sa mga dagat. May yan pasabot mamalor. Kay dato mga ta kay nagato ko lang dagat. Chismis jigay. Say, Oh, chismis. vanities. Maritis. Mana power plant to? Kuya, ano ningon makadato ta? Sildo naman. Sweldo. Ang sweldo na ni Mama Lor, wala na jud ko kagunit na pila na kabuwan. May pinakabuwan. Oo. Sige lang mo pamayt og lapis, mawag tangon ang lapis. Ang eraser, wag tangon yung eraser. Dihara. Imo nang gikaon? Yeah. Iya. Nya wala lagi na gisuka. Bleh, I like that. Kalami man. Inisal na to. Inasal. Kapoy na idagang kwarta ko yan, no? May nang ligo ra tag dagat. May noon. Oh, good. Lam mga out tag manok kuya. Ni manok. Ano na to sa buwisan ba? Ate hatay ni Tatay Buboy. Sige. Kaya ka mo catch? Lahusos man ako slipper. Hila, pero na eh. Atay adjust. Walang manakway. Tek. Ang sa may sound eh sa cow. Mo. Ang Siday sound. mi. Diday mi gab. Yeah, lime na. Unsa dana? Footbridge. Mo ni footbridge. Kaya ba nagitawag niya siya footbridge? Nagdulan na ito ron sa. Ikaw, Mama Lor. Hi, Mama Lor. Nagkapoy ang butchog. Oh. Malaking haircut. Ano naman? Nag-haircut na mas papa. Ay, mga papi. Papi! Kaya this part here is very nice, no? This part here is very nice. But it's like creepy. Very nice kang water, nak no? Mabasa aja ka ba, no? Mama Lor, gikapoy naglakaw sa Mama Lor. Ang Leia, no, natuhog sa Leia, bisig ko siya gibuhat. Saka na, Bing? Naong, Bing? Sus, natulog yun, oh. Sus. Natulog na, Sid.